Good morning, children. O karon magahisgot ta sa mga basic prayers na kinahanglan nato maantiguhan dawat nato sa First Communion. Nga mang kinahanglan man ni nato maantiguhan tungod kay maugad jud ni ang mga pag-ampo nga universal gikan sa tibuok kalibutan nga gitugot sa atong Santo Papa nga mao ni kitang tanan makaantigo ni ini isip usa ka Romano Katoliko nga magtotoo pinangunuhan sa atong Santo Papa nga atong first pope si San Pedro nga si Jesus Christ mismo ang nag-appoint ni San Pedro pagtukod sa atong simbahan. So mao ni ang amahan namo. So amahan namo kay dinhay disciple nga dinhay apostoles ni Jesus nga nangutana ug unsaon pagampo ug mauning pagampo ang amahan namo ang gihatag ni Jesus ug unsaon pagampo. So pattern ni siya. So from Jesus Christ himself mao ni gitudlo sa iyang mga disipulo nga gipasa nato hangtod karon ug sa umaabot. So kinahanglan jud ni nato bantigota sa amahan namo. Then ang maghimaya ka Maria. Ang maghimaya ka Maria tungod kay si Mama Mary, the Blessed Virgin Mary, si may inahan ni Jesus. Ug sa musugot sa di si Mama Mary maojoy twin heart ni Jesus. Where Jesus is, naadjod si Mama Mary. Di na sila pwede magbuwag. Parehas na sila kasing-kasing. So, gianak si Jesus nga atong manluluwas pinaagi ni Maria. So, sa pagkamasinugtano ni Mama Mary sa isang mga virtues, sa isang hugot nga pagtuo diha sa Ginoo, maskin man sa iyang mga pagduha-duha gikan pa sa pagpasabot ni Angel Gabriel ngadto niya nga magbuntis siya. So daghan na siya mga pangutana, mga confusion, pero ijang giloom tungod sa ijang gihilom, ijang gitipigan sa ijang kasing-kasing tungod sa dakong pagsalig sa Ginoo. Sige siya ampo nga gikan pa sa pagbuntis, pagpanamko ni ja, pagturok pa sa tijan ni ja nga si Jesus diha sa iyang tiyan. Daghan na sa mga di masabtan, even hangtod jud na sa kamatayon ni Jesus. So from conception or from the annunciation from Angel Gabriel nga magbuntis si Mama Mary hangtod jud namatay si Jesus at the foot of the cross. Daghang mga pangutana ug wa jud mautro ang pagsalig ug pagtuo ni Mama Mary sa Ginoo. So si Mama Mary ay twin heart ni Jesus. So si Mama Mary is the mediatrix of all grace. So si Jagod mga sa tanang grasya nga atong gipangadyo naa si Mama Mary pwede maka-intercede, pwede siya mag-intercede, siya maoy maghatod or siya maghangjo ngadto ni Jesus kay kita makasasa bagud ta daghantang mga dili gid ta angayan. So daghantang mga nabuhat, daghantang mga virtues nga di jud ta angayan moderitso ni Jesus or moderitso sa Ginoo. So si Mama Mary pwede mo tabang nato, pwede siya mo pagpatiwala magpatunga
nato aron ta mahiduol sa ijang anak nga si Jesus. So mauni ampo ta sa maghimaya ka Maria. So ang una, amahan namo, sunod ang maghimaya ka Maria. Then ang ikatulo, nice jud kaadto og makaantigo ta aning Apostles' Creed. Nganuman kining Apostles' Creed ato ning gi-recite ang kinatibuk-an natong pagtuo sa langitong Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sumurag istorya jud ni siya sa kinatibuk-an sa atong pagtuo. So nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. So, kinahanglan po makaantigo ta ani kay nindot ti kaadto kay kinatibuk-an ning istorya sa atong pagtuo, no? Ang Ginoo nga langit ng Amahan, si Jesus Christ gipada kay aron ma-save ta, gianak sa gikan ni Mama Mary. So paggadto niya sa langit, kay nagpakatawo man sa pagkamatay ni Jesus sa sugo ni Poncio Pilato, naaambala ang espiritu nato tagsa-tagsa. Unja, wala nag-end ana. So ang mga future, ang mga umaabot nga adlaw, mao na mao na atong gipangandaman, mao na atong giampo o gilauman nga gaingon nga nga siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. So ahukman jud ta, so mao ni atong gipangandaman sa mga umaabot nga mga adlaw. So ang importante, ma-memorize nato ang Amahan namo ug ang maghimaya ka Maria. No? So memorize jud na sa nato, mao jud na sa basic prayers. So atong ahong isuwat ang Amahan namo ug ang maghimaya ka Maria, uban na ang nagatuo ako or katong Nicene Creed or Apostles' Creed. Unsa atong memorize ha. Unhan ang Amahan namo ug maghimaya ka Maria. Mas maazo og atong asabton ang Apostles' Creed kay mao lagi na ang istorya sa atong pagtuo, pero number 1 atong i-memorize gajod ang Amahan namo ug maghimaya ka Maria. Ha, daghang salamat. God bless.